13. Yung ingon dahil nga dili sa kaugro lang kaya. Ambot lang kani kay sa amuha ana mo ko. Oh, thank you. Thank you. I just put the Usa nga gabi kadungkil sa basta gabi eh. Sila do kay ingon siya nga dili daw. Ba na? Put it right there. Dili kuno pwede aw ano kuno diara kuno sa amo. Kuan kay karaan sa ko nabisan na. Di kay si Lado mo gud kay ga. Gabili og tipag pili man ko Hatag na tog tip Dili pero dili gusto ko pod. wa dili man gud ta aware nga inana di ay abi mig pwede ra ipadala ni Dongko kay padong gud pud si Dongko dito. Dahil nakadungko pag sinko kanan. Abi. Magangay-angay lamang pud kay puro Kanang biya nang kadungko kung inabot. gabi ra makadungko ko diya alas 2, alas 5. Pangayon ni porsyento. This is chicken head. Ngayon ni porsyento. Check out the chicken head. Ko na small dan. Ay, cabrón. Sa nila wala sa putula. Ang piyabang kusis sa pisto. Giuli na mo. Ato nyo ito, abang pisto no? Sa Pinyan? Oh. Ah, bang. Abang pisto dilahi ang Lahi pa ng porsyento. porsyento. Kana gatrabaho mo. Sa Mo gali. Saan mo sila dili na Abang doon kanang porsyento. Wa may porsyento way abang Porsyento. Abang na to Kanang 300 sa doon ta amo. sa. Ang nakapait nila kay kung nakay Kung na bitaw ang Ako akong butang na to 300. ang ako bitaw gigatak-an nila kay kanang naay mo daog moingon si ang collector nga wala may ni daog kung lisod ko kami yung patapon ana nga naaman gyud ay hits. Abo eh. Diha may nakadakog tapado. Na man ay ticket god. Kana Nahaon. gusto siya kamay magtapal. Mao gani nang giundangan ako kay sige Sindikato to tapal. sindikato to ya style. Nya kung napoy short dili pud accurate sa among short diri. May bawaan man na og napoy permintig. Sweldo makuha. Sa masayop sa takuan. Kana panukli ko na ba doon? Kana masayop ko sa Ma, ang ako anang gikakuanan mo share bitag 2,500. kana na. Asa man na kay di ay ang nalaban ko na. nakaapa nila naay hits diri. Di syempre amo man gyud tanan. So, na So di mo man siya nawala gyud daog aray kung nalisod unsa man na kami Kanang patapnon. ticket na. Then may Ano Pinoy ya kay ticket eh? Pakita mo to. Mao lagi 29 mao pay pagkuan magpataya pa tanan sa buntag maningil dag 29. Kaya ate, og naagay mo daw, ilista ninyo. Then, Gilista gani. Gilista Eh, naman may record Ang ko. nakasayop nila wala na yung abang pisto. Kana may kwan. Giundangan ako. Kansi kayo. Perteng sukuan ni kuan di gyud unta wa gyud gikuan diri gamit. Unya kay maikog ba ako kay Si suko kayo si. nasuko tong kolektor One kay. more. Baw anay More chicken head. Giuli na mo na. Kinsa ba kita giyan Chicken feet. Sa PCSO gyud na. Dili na PCSO. Dili, di ah, mao jud na. Pero ang gadala diri nga mao ni Ante, ang gadalaan na, basi katong si Sir Warin. Dayon si Sir Warin. Mao yang kolektor ni si Dili Boyling kato diri. may dulo ninyo. Sir ngano na inanim ni sir. Kung sa may patakaran sa inyo ang Ay. Kana ila dito. Luto at lin. Abo, akay. Magapang mo na. Ay, Porsyento. naabay abang ang kuan. Oh, na po'y Ang porsyento. kadala may ga gasweldo nila. Basin ang gakuan sa abang ani Ang basin komisyon nila, mao ikaw Huk-huk to. Dito pala sa south sa South, isa kalibo. Naadjud ko yung short nga 500. Di ko dili jud ko anak mo tapal. Ikog ingala si Sir Warren Pasco maron ihatag nato niya class ko agi uli na mo diretso eh. Niya. Daghan na biyan ta kitayag eh. Ay, cabrón. Daghan gud po makadaog. Kada adlaw dit ante. Amo Ay, nas. sobra gali. Sobra Sobra. mo Oo. di pa kabot 5. Adi po no. Pero ang sa diha gyud. Moabot gud og May 9 pa adapon cheese. ninyo, adapon ninyo. Adlaw. Oo. Adapon ninyo do labay dili. Dala unta bisag Layo. Bisag buta, 645. bisag apilag lutot sa utlo niya. Wala kay 645 wa kay electric motor Wala ngayon. kay hilig diri sa pinya daghan lagi hilig. Ala ala kay naa mo lungsod man. Sa pinya dai butangan. Naa magubod diha. Isa ra pud ka buok. Aman. Kanang diha sa sulod sa bagsa.